Hello guys, welcome back to my channel. Karon nagandam og sugnod ang akong bana kay maglaga mi karon og sabaw sa baka para ibaligya unyang hapon for dinner. First is akong pakuluan ang unod sa baka for 1 hour. While waiting sa akong gipabukalan guys nga karning baka, nagmodule pug ko sa akong anak while waiting.